record sa labing taas ug layo nga foot race sa tibok nasod nga gipahigayon sa Mindanao na langkat sa usa ka sundao nga nadestino sa Catbalogan City, Samar. Anong report ni Mark Reggie Abella. Kitang mga bisdak na ila sa pagkamaisugon ug wala giatrasan nga bisag unsang mga hagit. Gipamatud-an kini sa usa ka proud Sugboanon ug lumad nga taga-barangay Anupog Pinamungahan, Cebu nga si Master Sergeant Virgilio Ondalok Jr. nga nakabase sa Catbalogan City, Samar. Siya ang mingkampiyon sa 8 Days Mindanao Crazy Ultra Marathon 700km race ug kasamtangang naghupot sa bagong record sa labing layo ug taas nga foot race sa nasod nga gipahigayon sa Mindanao niadtong Hunyo 28 ngadto na sa Hulyo 6. Gidagan niya o gilibot ang Mindanao nga nanukad sa Davao City, Bukidnon, Cagayan de Oro City, Aguio Claveria, Gingoog, Butuan City, Monte Vista, Tagum City, Panabo City ug dayon balik sa starting point. Matod ni Master Sergeant Ondalok nga nahuman niya ang lumba sud lang sa 7 ka adlaw sa time record nga 171 hours, 15 minutes and 4 seconds. Sarap at hirap nga naramdaman, pagod, puyat kung ano pa man. Nilabanan ko yung lahat ng sa ganun at makuha ko talaga yung maunang maging champion. Kaya kaloy sa Ginoo, hindi naman waman mopakyas gyapon ng akong gihuna-huna o gihatag gyapon sa Ginoo. Giangko niya nga gis ngadto sa 20 minutos nga power naps ug usa ka oras ngadto sa 2 ka oras nga katulog lang ang iyang pahuway. Kung gutumon o guhawon, magpadonol ra siya og pagkaon og tubig sa supporting team. So ginawa ko talaga lahat para sa army at makilala nila lalo yung army na may kakayahan gid ay yung army, no? Hindi lang panggera, hindi lang pang pakipagkaibigan or anso ng support, pati rin pala sa pangpalakasan tulad nitong gawain na ito na Super Ultra Marathon. Alang niya nga dili lang siya ang nakahuman sa lumba, apan lakip na ang mga tawo nga misalig og misuporta kaniya hangtod na nga maabot ang tamis nga kalampusan. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.